Yan na po ta sa luto-luto mga kaigsunan. Pilit niya, pilit. Bugas pilit, gigaling. Ditso lang ta ni, hindi natin ipakita nga giyon sa pagaling, no. Kay bawon mo sa pagaling. Okay, no. Basa-basa ang pagkagaling, daghang tubig akong gi pakuan, isagol aron humok galingon, no. Namo na ni. Ginalingan na siya nga humay. Okay, o magkupos ta og lubi kay at agata kay ato isagol na kay ato nang lugawon ihapkok na to kadali parang di man na mahimo og ditso butang saging ang ato ani mix saging ni nga bugas, no. Kung tawag ni suman nga saging o pilit ni mga igsunan, dini ordinaryong bugas kundi pilit puti. Okay, mga igsunan, atong gisagulan na siya to tuno dahil natong ihapkok na to na daghan ang bugas gamay lang tuno kay parang igot po siya mo tuluto gamay di po natulutoon kay aron pag putos na to mo expand pa siya, no. Di pa ingog luto na daan mabasa man nakaigsunan. Kamo na mo bana-bana og gamay lang ibutang nga tuno isagol sa ginaling og basa daan ang inyong ginaling nga bugas gawas og ang ginaling niyo bugas wa butang niyo tubig na may pangpagaling ka nga way tubig. Okay, daghan-daghanon yun nimo kani ako gamay ra ang tuno ibutang. Okay, saging ang itong ikuan na ang saging ana gipigsang og tinidor dayon gi grinder tanga pug tuno gamay parang di mo kuan na tong magdaot tong grinder, no. Humuk-humuk ba kay na tuno parang murag tubig nga mo na tuno mo na siya, no. Inggahi na ato nang gi-cook og hap ato nang sagulan og atong gi-ground nga saging makigsunan. Di po ni bason tong saging parang igo po mutubo ni siyang kuan pilit kay hap naman pagkatubo niya o pagkaluto niya mugahi dili humok. Okay, yun na simple ra ning putahe snacks pang merienda mga kaigsoona, no. Mao ni atong nahibaw ang lain nga way asukal optional ang asukal lang ni tamis naman ni kay ang bugas ani o pilit ay 1/2 kilo dayon ang saging 1/2 kilo priha sila. Ya, kamo na mahibaw gusto mo di na butang kamay at tabang-tabang yun pero butangan nyo mga 2 gramo sakto ra katamis, no. Pwede lang butang optional ang 2 gramo nga sa sukar o kamay o sa central sugar, brown sugar, optional lang na, no. Kamo na mahibaw ayaw lang pabasa pa kayo kay di na di mo kuan yung ang yung suman may nga ni suman saging o pilit may nga palagsing sa dito sa butuan ni palagsing ang ana ni. Okay, palagsing so lahat itong palagsing kay paman to sa buli kanang dili bugas buli to sila buli palagsing yun ani nga pagka himo ang palagsing tangang yapog saging. Okay, sunan mo ni atong gi-grind, no. Grind ang kuan humok na mo mix yun siya sa bugas aron murag asukal ba di ingong mubuwag sa bugas mix tanan mo gyud kuan siya ba kapot yun sa bugas di ingong mubuwag sa ang iyang katamis kay dagko ni grind ko grinder ay ito na mixer ba yun na. Okay, tangan to gamay ul tuno kay aron instead of tubig tuno at ibutang para malami-lami ay aron humok di madaot na ito ang gitawag og grinder kay maguba man na og gahi saging lunlun way liquid na ipataban, no. Mao na sikreto sa grinder nga di maguba kay mo pamana mo singana musiga masunog ang yang kuan sa kay di kadaog ba mo himong kuan limahong sunog ang imong grinder ana og imong dili bason ang imong gigray, no.
Kinahanglan gyud nga naay liquid nga imong pataban sa imong gigaling. Okay, magisunan ana gyud na magaling no, para protektahan ang imong galingan o kanang mixer ana magisunan grinder. Okay, ana na magisunan atong himo no. Lain na pong snacks nga saging o bugas gisagol, mix saging o bugas gisagol inani nga pagkahimo sakto gyud ni sa mga nagprotehir sa lawas nga naay mga ipamati na nga taas og sugar kasi garang ng tao sugar may problema no, kay sige tagkaog tamis minor po tanging naani na itong pangano no, muni nga ako ang ipanghimo o ngari mo tan-aw sa akong ipanghimo agi ni kontra sa mga diabetic code. Mao gini kung gusto mo di ma-diabetes ani mo tan-aw sa akong vlog kay akong ipangluto ani ayon sa mga diabetison, ayon Tagalog man no? Ayon alang sa mga diabetison. Okay. Optional ang mga sugar ani o asukal o mga kamay ba Bisaya pa. Okay, kaysunan anhita makakita og pagkaon nga puro para sa mga diabetison. Okay, kayo na to na kayo no nagi-mix na nato no. Tangan pag asin gamay sa kapugnit. Gustuhon ko ang atong ingredients ani ro maklaro. Bugas pilit tunga kilo, dayon tunga pud ang saging. Tabang yun na, pwede po sa inyong 3/4 saging para tamis-tamis, 3/4 pwede po tunga, butangan niya kaog tunga o gusto mong naitamis gamay, kamay 2 gramo o mo tang ingog tamis sakto tunga besos 3/4 nga saging. Daog na mix ni mo na kamo na mo adjust sa tuno, gamay lang tuno no, kay basa na daan aron dili malugaw ang inyong palagsing o suman nga saging. Okay, mga isunod yung anak yung sikreto na ako basa, di po tantong basa pero basa okay lang ng basa, pero kung gusto mo paugha-uga pag yudani aron nindot ang resulta, pero nindot magyapon ang resulta pero basa gamay lang, pero na daghan-daghanan ako ang kwan sultihan na mo daan kanang kwan ako sa tinuod na daghan-daghanan ako ang tuno no amin ako kuan silbing ma-estimate no, uga-uga pa ani sakto gyud no, malami gyud uga. Okay naman pod kuan naman sakto kay pilit makuha lami gyud ni kay pilit ang ato ang bugas ani ha, di natural bugas pilit na kuan naman sad, pero maglisod ta og putos og basa na itong uga-uga kamo mo estimate no sa kauga, pero lami di kanon risunan way kontra sa ato ang pamati nga diabetes no, ang sugar na to dili mo singan mo spike mo saka yung tinuod ba. Okay, magka-review na control ang ato ang sukar ani no, kay di tamis atong gikaon ayaw gyud mo kaog tamis pa na mo aning nana mo sa boundary o lapas na ba o diabetes na gyud mo naani gyud to panganon tan-aw lang mo sa akong gipanghimo kay para ni sa para nato na doon na ingon ani. Okay, sa walay nato sila na bahala o magpa-membro ba sila pohon. Kaon na sila itong di lingon ani nga pagkaon no, mamembro nato ang mukaon sila pohon ingon ani na. Joke daw. Joke na mga igsunan ko. Ready na. Humana utang tug saging sa kilid kay naman itong sobrang saging aron utang na kay pa-snack ato nila sa mga kaog saging. Salamat sa inyong pagtanaw no, mga kaigsunan ko sa atong vlog sa adlaw-adlaw na itong content o unta ayun na mo subscribe mo sa akong YouTube channel aron madugangan akong subscriber o sa ako pong FB mo view kung panagsanong mo suporta pod og mahimo bitaw hindi mapugos na to ang dili, pero ato hangyo lang ba basin ra oroy maka kuanta anig makapuntos ta ni gamay lipay yun ta og tagaan tag maayong swerte aning buhata.
Wa po di lingaw-lingaw ni ato souvenir no. Mga kaigsunan ko. Na tanawan niyo. Tangan ako happy birthday pero di na ako birthday pwede mag-birthday tayong nani na lang ay di, mahal ang cake no. Nya tamis po mayo pa ni kay way asukar. Bahala naghudto na tug kaon kay way di delikado sa lawas no. Pero di biya po maayo saging ingani tamis sa saging. Kung sa pa mga tamis sa prutas o plabian na to nabiya naman ay sugar po gyapon pero dili gyud tanto no mga volume na tong makaon di gyud ni priha sa naaya sukar nga mo epekto gyud sa ato ang lawas nga diabetes no mo pangyud mo resulta gyud dayon kini dili pa ka makuan lang dada pa ba okay magaigsunan di gyud mo rich sug sakang sugar layo pa sa kapiligruhan ba o kanuna yun naalagyan na nato no og daghang salamat magigsunan usbon ko sa inyong pagtan-aw anila ta taman o mangita na putaglain kung sa atong himuong content na pod nga sa adlaw-adlaw nga naatay ma-upload ha ma-upload ani ato ang giintrahan nga sa nga aning wala buhata content creator makunutaan creative content ito ato lang ba nga naa sa palibot magaigsunan okay wala na ito nang gihukasan ang ato ang palagsing usuman nga saging o pilit indot kayo na magigsunan pilit-pilit yun na manghawid yun ang kapilit o lami po na kanon kay dili peligroso kaway kamay no kamulay mo